Pipila ka mga individual nga naghukas sa pampublikong lugar sa barangay Pagatpat, Cagayan de Oro City ang gimultahan. Apan pipila kanila mipalagpa sa mga otoridad. Aniya ang ako report. Huwebes sa gabi diyang giadtuan sa mga personay sa Cagayan de Oro City Police ang barangay Pagatpat alang sa gikasang Peace and Order Drive. Sa mong operasyon, 18 ka mga lalaki nga naghukas ang naisuhan og Ordinance Violation Receipt kon OVR sa otoridad tungod sa paglapas sa ordinansa sa syudad ug balaod sa nasod. Gani atol sa pag-isyu kanila, pipila matod pa ang mipalag. Kani mo yung atong medyo na ay challenge gamay kay ang kaning sa half naked murag since medyo suok na sila gamay, ang uban wala na aware na ay may gamay nga resistance pero gipasabot nato nga kini nga ordinansa dugay na kini og ordinansa kini sa syudad og dili lang kani sa nahitabo sa Pagatpat apan kinahanglan nila i-abide tungod kay dako kinig importansya when it comes to peace and order. Doon asab nadakpan sa gikasang anti-illegal drugs operation laki pagsilbi og warrant of arrest batok sa usa ka station level nga most wanted person. Dugang sa kapulisan nga pagpahigayon sa Peace and Order Drive kabahin sa nagpadayong programa aron mapugnan ang krimen sa syudad. Labi na karong nagpadayon ang selebrasyon og mga aktibidad sa Higalaay Festival 2026. Ang tawag yun ni Kokpo sa atong katawhan, dangop yun sa atong kapulisan, Dial Unified 911 or atong local hotline numbers or dangop sa atong kapulisan nga naa sa atong palibot sa mga kadudahan nga mga lihok sa mga individual. Cyril Chavez, One Mindanao.